Unom ang patay samtang miabot na sa 55 ka mga individual ang naangol human sa nahitabong stampede sa usa ka templo sa Western Coastal State sa Goa sa nasod sa India sa nilabay nga Mayo 3. Ang maong insidente nahitabo ato sa tinuig sa ulugan sa Sri Lai Rai Zatra Festival sa Siargao Village. Sumapa sa mga kapulisan diin gisalmutan kini sa libuan ka mga debotos nga Hindus. Nailaw sa bang maong kapistahan tungod sa kapopular niini nga kalihukan nga firewalking. Sumapa sa inisyal nga pakisusi o pagiginabi sa lokal nga otoridad sa presidente sa Lairai Devi Temple nga si Dinanatha Gaonkar na sayran nga adunay usa ka deboto nga aksidenteng naigo sa sungkod niini ang usa ka electric bulb hinungdan nga kini na kuryentihan ug mikolaps paingon sa nagtapok ug naghuot nga mga katawhan nga gustong musaksi sa nisgutang religious ceremony. Padayon pa usab ang investigasyon sa kapulisan aron sa pagsuta sa matuod nga hinungdan sa maong stampede samtang sumapa sa lokal nga otoridad gibana-bana nga naa sa 50,000 ngadto sa 70,000 ang mitambong sa maong dakong kalihukan.